karon na atong challenge mo ni siya gitawag nga catch the money challenge. Apit sayo kay ana ora. Dili. Ang gamit ana inyong simod. Atubang mo sa inyong mga kauban. Oh, then ang tigtagak sa kwarta si Boy Palpak. Yang makuha na ma'am. Pare sa kasi iguman na ma'am, magpares sa si ang lang final si Boy Palpak ug Shirting. Ana. Tingog ko. Tigho grasiya. Okay? Natay duha ka team. Team Tatay Bisot og team Totong Tugsok. Dili ko naman. Dili ka mo. Ako gusto ma'am si Totong Tugsok akong pares. Mo gani pares gyud mo. Okay. Una. Sak. Naamoy tag 10,000 ha. Kuwang ipon. Paminaw. Kada grupo naamoy tag 10,000. 10,000. Og inigtagak ni Boy Palpak og masaw ganinyo, mainyuha na. Og masaw ninyo ang napo kabuk kinyuha ng 10,000. Pero og di nyo masaw ang uban, og pila rin masaw ninyo mo ra inyo ha. Kami una. Una, Alimokoy ang Tatay Pisot. Yeah. Ready na. Ana, ato ba ana? Yeah. Sa idol iti siya ma'am, ana daan ma'am. Ikaw bahala dia kanang Boy Palpak. Yeah. Ready, 1, 2, 3, start! Ikaw kung tayo. Yan naman, animaho. Swerte ka, not plus ko. Kaya pa kong not plus mo. Ika na, malason mo. Mamatang mo po kay Paros Blas. Okay. Siya malason. Tinasimod mo mamagana. Yeah. 1, 2, 3. Whoop! Sana rin ito mo bay. Depende na niya kasi ang ikaw. Sabi ko ang pisot ma'am, ang animaho tik-tik ang bukanan. Okay. Kani kay hangin ma'am. Magtula yun ni ma'am. Ipagawas yung dila. Whoop! Wala. Wala sa, wala. Ano yung kaya? Anda kag daog ka na ma'am, may buka ma'am? Hindi, anage. Whoop! Whoop! Ay, tagbumot. Grabe. Nihaklap ang mga ngabil. Gay. Wala. Ito magkuhan. Malasa ko rin. Duha na. Haklap man kayo. Whoop! Saan eh? Tolo. Tolo. Napo. Ate, nikuha pilit mo, pre. Dili to mo ading nahop? Dili. Ano mama, pilit din sa. Kotob sa inyong masaw inyo ha. Okay. Okay. Lagi tula. Inyo na 1,000. Take down. Okay, jackpot na. Yep. Yata mo po palpaka mo niti kong mo mo. What? Mailan nyo pang bang? Rabi mo tagpa. Tagbungot. Okay, 5K na to. 5K na, 5K. Okay, ka 6K ha. Usapan nyo nakuha. Ay, yes. Sao? Grabe, ang kalimutan Tatay Bisot. Gaan na rin sa klibo. Whoop, ay. Ay, klaro yung balpa mo, man. Public kayo man, Yeah. Whoop! Klaro, kita. Sige. 6K. 6K. Ito tutong susi siya ngabil ba? Ma-virgin na dyan eh. Nindot, tingkat challenge. Okay. Ang nindot ay ma'am, ang mga pulos may baba. Ang ilang mga pulos lubot. Ang ilang mga lubot mag-abot. Di na ni madawat sa klibo. Sige. Whoop!
Hinay kayo, hinay. 7K na. Oo, Ah. Dapat 20,000. Yan, tilis kalibuha. Sarami, tag sarami. Wop, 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 wop. Okay. 8K na to. Duha na lang. Tawas kong partner. Wop. Usa na lang. Last. Ay, tagbungot pa dito ulit sa mamay. Ay, kaya kay pamalbas ako. Last. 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 Wala pa to. Wala malupit eh. Naguna mo. Excited eh. Ah. Okay, nasaw. Oh, nya na may 3K. Next group. Nagwan pa ita, pre. Ah. Sini, ma'am. Makasula. Ay, wala ka ni. Reklamo, reklamo rin. Reklamo mo nung kaya. Reklamo. Saha, yay, hangin. Gay, bato bang English to? Ato bang. Ang lawak. Ang lawak. Atan na yan naman. Ikaw may tawa. Hula ka na magpuli-puli, magbaso ba? Okay. Ay, magsula kami para. 10K ra ba na ha? Baling kamote yun na ninyo. Wala sakit hangin. Okay. Okay. Pauan. Upos. Wop. Saw. Ah. 1,000 na mo. Lagi din pinito. At tubang to gamay una. Wop, may sakit hangin man, hangin. Wop. Grabe to. Oh, 2,000. Ang lawak. Ang nasabsa to doon. Ang ilong niya. Kugmo. Ang ilong mo nasabsa. Nasabsa sa ilong. Oh, na mo 2,000. Puno kong ilong. Laban. Ay, sige mo kay ikaw, ko puti ako po dahil. Ah. So man ka. Okay. Palitan ni kulapo. Ako rin do. Relap. Iinom ta human lab. Siyempre ka. Ini kong turjeta. Whoop. Hinapit niya. Dali na nagako. Usa. Uy, bungay mo ba? Mausap ko ng ipon ni mga duha na buok. Ay, sab. Kuha sige. Ano to yun na ba? Ito ba nga ba yun? Whoop. Oh, 4K na, 4K. Ah. Iya, rumah kakwarta ta. Wop. Wala. Yap. Wop. Iya. Ah. Ako. Ang ayan din ng ulan ma'am. Okay, okay. Wan ma'am. Salamat tayo repire. Okay. Buang wa. Yaw. Udah. Okay. Ano nih, hubag ni mga bilay ito sa lips mo na. Ka. Kasana ta episode mamay. Yeah, balik. Pa may lips yang napay puwa yang lips mo. Jinan ko yan nito. Whoop. Grabe. Ah. Oh, pila na yung sahod ninyo? 4K. Okay. Mas maayo ni Ma'am Da. Karang na sound like. Dulit kayo. Wala. Wala, okay. Ay, si Baba. Pao ko ng bakbaan mo ron. Kana bitang magtuagay tayo. Padaol ba? Ano? Hindi kaway hangin.
Oh. Wala na sao. Wala, masawi. Okay. Last. Last. Kini ha. Muna siya. Last ni. Katinki. Sige. Nagkuro-kuro si mo, ma'am.